Kay lagi Mother's Day karon, so kailangan na to magpagwapa ta, kay deserve na to magpagwapa karon mga inahan, kay ato ang adlaw karon. Kay basin di ay naimuhatag na tog house and lot, palihog lang. Kaning makeup nga akong gibuhat mga ka-feeling gwapa is grabe ra ni kasayon, og pwede ra sa ninyo buhaton kung mag-date mo karong adlaw. Kay first looking ni nga makeup, so perfect ni kung mag-date mo sa inyong mga husband. Kay ang ubang bana karon is nangalisang nagpalit og bulak para ihatag silang asawa. Sana all lay bulak. Pero na po ubang bana pataghatag og bulak pero made in China di ang gugmang ilang gihatag silang asawa. Muna kamo mga laki, tarong-tarungan na yung mga gugma namo, kay kung di mo gustong ibalibag mo namo dito sa China. Munang kita mga babay kailangan matan pata sa pinya, og kailangan sad makabaluta og organic wa na ilang feelings sa tua. Kay kanirbang ubang mga laki kay buutan na ni og matulog na. Kay ako manggod mga ka-feeling gwapa, dili ko gusto tagaan kog bulak sa kumbana, kay ang gusto nako is mga on me. Makita man sad ninyo sa kong lawas nga lamon is like juko palihog lang. Pero lalain mata gusto og lain-lain mata kalipay, so kamo nay bahal og asa mo dapit na lipay. Ang importante karon mga ka-feeling gwapa is lapat sa tumbana, kay wa pa ta ilisi og mas bati pa sa tua, palihog lang. Kay sa akong pagkabalo mga ka-feeling gwapa, kay walay relasyon nga perfect, kailangan jud na tumagi ta og kasakit o kalifay. Kay kami manggod sa kumbana mga ka-feeling gwapa is grabe ng pagsulay sa among kinabuhi, pero still strong gapon mi karon. Pero karon dai mga ka-feeling gwapa naka-decide na ko nga kailangan na dai may magbulag ugma. Pero katong gipangbiyan silang bana, ayo mo kaguol. Kay isa ra ang solution ana, kailangan lang ninyo i-enhance inyong beauty. Ang kailangan na ng mga ka-feeling gwapa is magpagwapa ra jud ta, para dili ta kawalan nga sila ni biya nato. Kay ang pananaw sa yung bana nga ni biya ninyo is dubok na mo, pero sa ubang pananaw sa mga laki is labas pa kay ta mga ka-feeling gwapa, mo lang di ta maguol, palihog lang. Kay naa man ibang laki nga di jud kontento isa ka pamilya. Pero ang tinuod ay ana kay nagbiga lang jud ay na sila. Munang kailangan makabalo po tag unsay biga. For today's video is dili ko kailangan magbinastos kay Mother's Day man day karon, palihog lang. Bahala pag ikaw ang pinakagwapa o pinakasexy sa tibok kalibutan, kumubiya jud na sila og makakita na sila glain. Goodbye sa mga punjay na jutaan ni. Munang di ta maguol mga girls, kumubiya ng mga made in China og gugma diha. Bahala og mulayas na sila sa tong kinabuhi, basin di makakita po na sila made in China nga babay di. It's a tire po na sila. Basta ako thankful gahapon ko sa akong nabana karon, kay akong bana karon way libog, kay libog na mandaan good. Kay sa akong kagwapa ug sa akong kamaldita, kay always ra gahapon isabot ang akong bana, pero di gapon ko kumpiyansa kay basin mautdan siya pasensya. Idasok man ka kunya sa bungbong ug way oras ani. Anyways mga ka-feeling gwapa, as ananay manggod kailangan jud nato protektahan atong anak ug ato silang atimanon, kay mao jud nay isa nga mosalba nato atong anak. Ug sila ra say mounong ug matiman nato hantud matigulang ta mga ka-feeling gwapa. Mao nang dapat sila ang priority nato, sila dapat ang mauna sa tanan. Kay sila ra jud ang maghatag og kusog ug sila ra pud ang maghatag nato og tinuod nga kalipay. Mao nang ako happy ug thankful ko nga gitagaan ko sa Ginoo og duha ka anak. Mao na kita ang pinaka-bless, kay kita ang gitagaan sa Ginoo, kita yang gisaligan nga tagaan taniyag anak, kay kabalo ang Ginoo ug unsa nato sila pag-atiman ug unsa na to sila pag-alima. Muna kailangan ato ifa-feel sa ila kung unsa nato sila ka-importante ug unsa nato sila kala. Og dili pwede mga ka-feeling gwapa na inahan ra ang role nato sa ilang kinabuhi. Og ato sang ipa-feel sa tong mga anak nga isabutan nila ka best friend. Muna permi na ko istorya sa akong mga anak, dili lang ko nila mami kun dili ila po kong best friend. Kung giunsa nimo ka love sila og giunsa nimo sila pagkaatiman, mao po nila ibalos kung matigulang na ka. Muna nara gyud na sa atong mga ginikanan ug unsa nato pagpadako ato ang mga anak. Kay lagi wala may perfect nga inahan, pero dito na lang nato bawion sa atong pag-atiman ug pag-love nato sa ilaha. So inana na paghuman sa tong makeup mga ka-feeling gwapa. So inana na ko kagwapa paghuman sa akong makeup. Syaro dili mauwa og maikog ang akong bana ani. Kung pananglit man na made in China iyang gugma nako. Anyways mga ka-feeling gwapa, happy Mother's Day di ay sa tanang inahan karon nga mga feeling gwapa.